Oh, bantay lang ninyo ipaputput. Basta nagtigway na po ng kabaw. Nagtigway kabaw. Pakamupon si Papa ba manang gitigway nga kabaw eh. Alright, naring na. Hello, good morning. Good morning. Good morning. Ayo. Saan mo na Ayo, ante. Ante. Ako ni imo ning binata, ante. Saan? Binata ko nimo, ante ba? Kato sa una nga gamay pa ko sa una. Karon kay gamay ra gyapon. Nagsisaon gani kay nalimot na ko. Si Paulo ni. Atong ginatagan mo kuan sa una kanang dulaan. Anak ni Paulo. Ako mama si Marites. Marites ba? Nakalimot ko. Marites ba katong kuan mama tanggol? Iwas sa tukod yung ininit so. Te. Ako nakadumdo. Kanang asa mga ilan to ko pinaskuhan te. Ayaw na sa karon pa ngayon. Lisod man kayo karon dong. Kinsa may naglisod te? Kami, lisod kayo. Ako na lang mo hatag pinaskuhan sa inyo te. Okay na gyapon. Huwag ikaw na. Bunwaya mong Te. bukas. Te. Te. Kaon ka pan? Kaon ka pan te? Kaon. Kaon ka pan te? Hindi mo kong tagagpan. Mukaon ko. Tagasa ka like te? Taga-tugon. Asa sa Kugon? Hindi na, El Salvador. Okay. Amin ako sa Kugon Merkado. Kay mo hapit ang tako diha. Merkado ko. Ana, maglisugo. Bitaw tayo, sugo ko sa kumamatikay nga kanang maningil daw ko sa imo. Mama Marites na ko ba? Maningil daw ko sa imo daw. Ganin. Kuan kay pila ka Pasko naman gud wa ko nimo tagai. Itingbon na lang daw na ako paningil. Ayan, nagmaminyo ka. Pag maminyo ka, ingna ko. Ni maminyo naman ko ugma te. Dito nalipod tayo. Dili na pwede te. Kay pila naman sige ko sa una. Sige bata pa ko sa una. Sige pa ngayon mo. Hindi ko nimo tagaan. Hindi ko na kasunod Pasko. Hangto na human na pila ka Pasko na nilabay. Wag yung yapon te. Ito na naman matigul. Mama senior na lang ko wag yapo ka ikahatag. Tama na te. Sukura ba ko Mama Marites te? Sumbong na ka paparigor. Pagdila kayo ka, ingna ko ayaw po ugma. Ay, po ng ugma. Te, kaila ka Longlong Junior te? Imo da ng anak nga gwapo te. Kaila ka ni Friday Taganos. Sikin sa man na sila te. Ako anak. May pakate kaila ako wag yun. David te. Prank ra na isa te ha. Kapamina kay Barangay FM? Si drama sa Barangay FM. Si Papa Bam ni te. Si Papa Bam ni ha. On air ka sa radyo karon. Welcome sa programang Potpot and Friends. Nagpalong ko radyo kay namay nanawag. Hindi ko makatano. Ana yun, palungag yun pag manawag, ibalik og turn on pag humagtawag ha. Dili ana papotpot sa imo ha, si Longlong Junior daw. Ana siya papabam, potpot ako mama, i-prank lang papabam. Gwapo niya ning anak si Longlong. Taga-asa ka, taga Kugon Salvador ka. Kugon El Salvador sir, diya ka mo agi sa 7-Eleven sa Adi ay. Abi na ko sa iligan mo agi. Nadi, papa ingon iligan Kani si Longlong, asa man si Longlong Junior? Nadi sa mo Maro-maro ka na hapakalas Longlong Junior te. Papa Bamba. Kay nung binangan kanya te. Katawaan. Ni Papa Bam, si Freddy, nag-abang na siya balay sa mulugan. Igun sama na sila ni Frido. Fredo nga. Si Freddy ug si Frido, igun sama na sila duwa. Ang papa si Freddy. Ang si Aguilar kinsa mabud na? Wala ko kailaan niya, sir. Ang papa Freddy Aguilar ba? Senior man. Ikaw kakaila. Pero ang pinaskuhan ako, asa man yun? Ang maminyo ka, ingna lang yun ko. Gabi, maminyo ko ha. Naminyo, dugay ako naminyo. Abing bitag mo papabam, karon ng panahon, isod gid kayo tungod sa kanang ang among produkto din mga mahal, barato kayo among tabako ba? Ang naman ikuan nga tabakuan.
Oo, pero Ay, wala. sus. Barato Kani mga tabakuan mo ni mga dinagko kayo kita karon. Oo. Mutukag sa dili. Adi ko mutuo. Mano. Ari ko mo to kay. Angagi. Alay, pero dali ra mo makabawi ana. Tabako pa nga pila ka kuan ng kuan na. Kita ana. Ako nakoy kaila sa mga taga El Salvador puros mga tabako negosyo nakapalit nag mga helicopter, nakapalit nag jet plane, nakapalit nag lotes na to sa Mars. Mga kwartahan na kayo. Ito sa Jupiter. Ito kay sa Mars yun. Nana mga lote na to nakapalit na sila dito sa Mars, ang uban sa Saturn. Grabe kay mga kwartahan mataa. Oh? Kami ani Papa Bam, niragid taon ming kugon. Wait, problema na. Papa Bam, so okay gid mi sa inyong istasyonan. Di ko Sige mo mi greet sa nauna kanang Francis Lucas. Di ko mo to kay. Lalaki, mutukos sa dili kana man gid inyong mga drama, kana inyong mga love Adi ay. story. Oh, sa inyong love story. Dihagi Mas Labig Domingo. Mas Labig Domingo kay double-double. Double-double ha? Oo. Saan na klase nga double-double? Basig double-double nga kuan na ha? Double-double nga estasyon mo gipaminawan. Double, basta ka nang kuhan ba? Kana, basta di. Basta kay mauna na siya. Ano na siya, Papa Bam? Alright. Anyways, basta na kay pa barangay. Magpa-barangay. Manawag kami ni mo, Papa Bam. Di ba? Basta na kay ipag-greet karon ba? I-greet lang ni akong pamilya nga. Healthy. Nga na ra, Papa Bam. Sa mo ra pong pamilya. Mora to. Mora. Ay, good morning kayo. Papa Bam, wala kay. Kuhan di happy. Ako na po yung mga ini mong pilaskuhan. Wapag ko ni mo tagay. Tagay ko number, Papa Bam. Number sa Surtres. Naani, amot ko ni gawas na ba ni siya? Nako ihatag number sa mo ha. Kani siya, kani siya. Kani wani siya ni gawas kito ni aging adlaw. Tayo ni mo 224. 224 mo nang hinungdan sang nagbulag si Andy Aginman. Bita, good morning. 3D. Papa Bam. Si Freddy Junior, Papa Bam. Tapos karong 14. Mas di ay. Nya daw imbitado ko. Non, Papa Bam. Di magyapon ko imbitado. Magyapon. Pwede ka buwan tawag lang og katabuhon. Mo anak ko diya, kung itigil ang kasal, anak ko. Bututol ko, anak. Ikaw, nananim mo na. Bitaw. Salamat. Good morning, good vibes lang ta ha.